Ladies and gents, mga ginagito sa kuan. Underpass. Go. Natas tunnel, agi na tunnel. Oh, tunnel eh. Oh, may kuan. Oh, may atop. Mga ginigiwat sa kuan, kadaganan. Maabli. Sa usa ka tuig kapin, naabli na gyud. Oh, nindot kayo. Wa pa manuman. Paman mo man. Muna kailangan ko mo agwanta kag buwan tuig para maka-project ag ina ni kanindot. Makita am ko ninyo, nindot mo ko kayo. Oh. Mura sa kanang konsa, SRP ba? Tangil sa SRP. Gamay lang. Sugatan, dili na ko may sugatan. 2 weeks ni. Ada ko dito sa kuan, selfie. Dako sa SRP. Medyo naloglaag na gyud ang traffic sa Mambaling. Musot nagbalik sa Underpass. Ato tanawon mo silang unsay dagway sa night version sa Underpass. Ano ang de suga na? Lagi na lagi suga. Amara ko gafag tunos ka po. Lagi na mga kan mga bus, mga bunton, mga simento. Construction. Mahok. Ay eh. Man na. Abot na tas tumoy.